bringing informed opinion and unbiased viewpoint. The Exposition. Maayong adlaw ug maayong pagpaminaw ani anasad kita sa laing episode sa atong programang The Exposition. With your host, kini si Cassandra Quijano ug ako si Princess Angeline Pablo. Ug karong taknaa aduna kitay nagkalain-lain ug nagkatagsa-tagsa nga hisgutan karong adlaw. Experience na ba kaanan gikataw-an ka partner, like imong dagway sa imong school ID ba or picture nimo sa phone? Na, oo kayo partner, maudyo na ang kalingawan, lalo na sa mga barkada. Maudyo na akong na-experience ba sa akong ik-agaw kay last month, pagkita niya sa akong national ID, mura daw kong alien, kay wala tanan, pati kilay, grabe, alien yun yung nabanggit kay, diba, sa processing, dapat daw natural, walay makeup, wala tanan, para dili ma-distort ang face. Ug sa dihang pag-abot sa iyahang national ID, mura po daw siya lolo kay wala po daw siya nakaporma og tarong pag-picture. Na, niya, naka-experience na kaanang grabe ni mong hulat partner niya sa imong paghulat, duhara ang kapaingnan. Disappointing or dugay, and dugay nagahani, disappointing pa jud. Murag gipaningot ko ana, maghuna-huna partner. How about ka mo mga listeners? Naka-experience na ba mo ana? Dili lang sa gugma ha, pero pati na sa mga ID. Kay today, we will talk about the long-overdue national ID in the Philippines. Hisgutan nato unsa ang ginaatubang na problema karon sa Philippine Identification System or PhilSys. So, daghan ta madungog na bagulbol og reklamo gikan sa katawhan karon bahin sa ilang national ID na dugay rang na implementar og nasugdan apan hangtod karon is still leaving a big question. What seems to be the problem? Asa nang ilang saad nga after 6 months nimo makaparehistro, ma-deliver na dayon ang ID right from your doorstep? For those who do not know, when the national ID was initially proposed, it was actually introduced way back 1990 during the administration of our former president, the late Fidel V. Ramos. Unfortunately, due to some failure to legislate the system, it wasn't able to go through. This is also due to the concerns in privacy and meager support. Bali gamay lang ang iyahang suporta nga nadawat from the Congress, and eventually, the idea was denied. However, Ping Lacson, who was elected as senator in 2001, began to lobby for the establishment of the mentioned system. So lobby or lobbying, in other words, kitry niya og influence ang legislation para mapasakatuparan ang identification system. During the administration of former President Duterte, the National Identification System finally had progress. So who filed for this bill? It was actually Representative Feliciano Belmonte Jr. of Quezon City and Senator Antonio Trillanes. Yes, it was Trillanes in the mid-2016. It was filed as House of Representatives Bill number 12 and Senate Bill number 95. Tungod kini kay nakita ni Representative Belmonte na out of 9 countries, ang Pilipinas na lang ang nagpabilin na walay identification system. So let's get deeper into this. On September 2019 is set as the target for the launch of the Philippine ID system, and tinuod na patuman kini. Sa processing pa lang, dili nalalim ang giatubang sa mga tao. Ang uban, nangadlawon jud in town aron mauna. Ang katong tagalagyo ng baba ug nanguli aron ma-process ng ID. By 2020, it was projected that a total of 26 million Filipinos are projected to have registered with the ID system. Karon, atong hunahunahon, sukad 2019 ug karon 2022, 3 years na ang milabay ug katong mga nagpa-picture nga hamis kaayo ug dagway kipangbukas na lang, gitubuan na lang og bungot ang uban, nanabaog na mayat, nanabaog samot ang uban ug hinulat. Pero hinay paghihapon ang dagan sa proseso ni ining atong national ID.
Unsay problema? Asa jud kaha ang problema ani? So take note ha, a budget was given. How much was the budget? It was 1.925 million budget according to Senator Francis Tolentino. And by August 2022, there are already 72.3 million registered Filipinos and only 27 million cards as of November 2017 were released. For me, personally, 27 million is not that bad na compared kung nasa thousands pa ang nahatagan. Pero asa mo lusot ang problema? Daghang transaction ng mga tao nga gina-require sila og valid ID, right? For example, mga students. Aside sa ilang school ID, wala na sila laing valid niya. Most of the time, manita dyan naglain na alternative ang mga establishment. Wala sila mapakita kay mao lang man ang nasa ilaha. Apod uban mag-apply og passport, need gihapon ng valid ID. Then if wala sila national ID, magkuha sila NBI. And pila gasto ana? Apil pa pamasahe kung tagalagyo and ang kakapoy. So dira na mga instances pa, we badly need the national ID. Sometimes, I would wonder, kulang ba ang tao sa PSA or budget ang problema? Eh kung short staff sila, we have an increasing number of unemployed individuals who are competent to do the job. So para makuha-kuhaan po ang mga walay trabaho nga may kaya naman, capabilities naman to do the job, let's give it to them. Pero if budget pod, murag, there won't be an overnight solution for that. So, agree jud ko ana partner no, kanang matingala ka ba dugay naman unta na implement, pero up until now walay klaro nga solusyon kung ngano man jud permi gihapon delays ang mga ID, ang pag-deliver sa mga ID. So, actually na ako nakita sa social media and it went viral pa nga before na sa pila ka tuig niya hinulat, lipay kaayo siya og excited to receive the ID, but surprisingly, iyang image sa ID is blurry and halos buhok ray makita because wala na tarong lagi. So, dili lang na one incident. Daghan pa og instances, ang iba is nahiwi ang noun, nawala ang kilay, mali ang personal details, ug daghan pa. So, try to imagine that one partner, no? Dugay na gani maabot, palpak pa. So, isa jud ni sa kadakong katingalahan kay ang terminal rason sa delays of releasing sa mga ID is the pandemic. Yes, pandemic pa karon, pero they were given budget naman, no? Same sa imong gingon ganiha, they were given a budget by the government. Pero para matarong ang ilang trabaho even in the midst of pandemic. Pero nganong ing-ani man gihapon? Ngano halos reklamo ra sa katawhan ang atong madunggan. So unsa juday ang tubag aning mga delays sa pag-release? So personally, katong year 2020, nagpa-register ko aning national ID diri sa among barangay. Naabot akong ID almost a year, hastang dugaya po, no? Layo ra sa saad nga 6 months na after maka-apply, ma-receive na. Pero ang problema, akong second name is gibutang sa middle name. So I kept on messaging the PSA through email. Pero the only thing na ilang iingon is dili pa available ang updating of demographic. So, dili man pud sa ingon nga atata, pero puros na gani delay sang pag-release sa ID, dagdagan pa sa mali-mali na information. So, kanusa pa kahataan ni mahiluna. On the other hand, dili man sad ta ingon nga basher dire, so sa akong hunahuna pud basig na mali ra ko og sulat sa application form. So, ako ana lang gipasagdan og maghulat na lang jud unsang tuiga i-open ang updating. Yes, sama sa paghuwat nato tanan kanus ang maabot atong ID, maghulat pud ta nga mga naay error sa ID kung kanus apod nila i-cater ang mga changes. Pero, you know, as Filipino citizen, found ko ni nga opportunity nga manghinaot unta sa mga staff and officials sa PSA nga dunggon usab ang mga reklamo sa katawhan mahitungod sa delay sa pag-receive nila sa ID. So daghan pa og ang mga wala naka-receive nga unta mauray in town unta ilang valid ID tungod kay lagi libre ang application. Kay di ba partner ang uban valid IDs need og payment para makapabuhat, tas ang uban naa pa siya expiration date. So kining national ID walay payment and walay expiration. So sa ato pa libre. So unta lang jud mapaspasan ang distribution para tanang tao
sa Pilipinas dili na magbagulbul pag maayo ug makadawat na sa ilahang mga ID. Knowing pod nga gamit kaayo ang valid ID karon sa tanan transaction sa nasa diri a partner. Oo, Jod. So, sa mga nakadawat no sa ilahang national ID, good for you because you can use it for many legal transactions and it can save you from a lot of hassle. Dagan ko makita sa social media nga katong nag-register sila, single pa, karon nakasal, nanganak og daghan na lang, nadungagan, nagpaabot pa gihapon. But that's just for laughs, no? Pero tinuod na, daghan ang nagahinaot nga unta ugma or sa duol nga panahon, ma-experience na jud unta nila ang feeling na magamit ilang national ID and naa na sila ma-present sa ilang mga important transactions. But until then, nawala pa. Tabangan lang pud nato ang gobyerno pamaagi sa pagpataas sa atong pasensya kay as we mentioned earlier, the budget was there. Wala nagpabaya ang gobyerno. The machines and people are already there. Bisa ng mga senators kinakasabaan na po ang PSA tungod ani, but there are circumstances we do not expect na will make the process longer and difficult. So tama jud ka dira partner. Hunahunahon na lang pud nato na what if lang kita ang naa sa situation sa PSA na always ma-call out and ma-blame for these mishaps. Tao lang pud sila no, they come home after a busy day and we don't know unsa pud ng mga battles ilahang gina-face pag-abot sa ilang mga nagkatagsa-tagsang panimalay. At the end of the day, what we all need is patience and understanding. Dira man gud mag-start ang problema, mao nang usahay ang usa ka nasod. Dugay pud mag-progress kay iyahay og hila pababa ang mga tao. Again, we believe the PSA is doing everything they can, lalo na ang initiative to print the IDs on paper temporarily just to help the citizens pod. Salamat sa inyong mga makanunayong pagpaminaw o pagsubay sa atong programa. Hinaot na daghantag na kutlo ug mabaon sa atong pang-adlaw-adlaw na pagsagubang sa atong kinabuhi. Sa makausab, kini si Princess Angeline Pablo Og Cassandra Quijano. Kini ang The Exposition. The Exposition.